Nagpadayon ang relief goods packing operation sa lokal nga gobyerno sa Davao de Oro pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office para sa mga residenteng apektado sa baha sa milabayng adlaw. Kagahapon Abril 7, gipangapuran og hinabang ang mga residenteng gibaha sa Barangay Tamya, Compostela. Sa Davao del Norte, nang apod-apod na sab og mga hinabang ang lokal nga gobyerno sa Tagum City kagabi Abril 7. Nakadawat og relief packs ang mga namakwit nga pamilya nga kasamtangang nagpahikling sa nagkadayang evacuation centers sa Barangay San Miguel ug Barangay Kwambugan. Gipangunahan nilang Tagum City Mayor Alan Rillion ug Vice Mayor Eva Lorraine Stabilio ang relief distribution. As of April 8, 2022, dunay 126 ka mga pamilya ang anaapagihapon sa mga evacuation centers sa Laureta Elementary School, Laureta National High School ug Catalan Elementary School. Sakay sa rescue boats, gilabang sa rescue teams ang sapa aron maabot ang mga internally displaced residents sa Barangay Maglahos, Katil, Davao Oriental nga na-isolate tungod sa naguba nga hanging bridge tungod sa baha. Ang rescue teams nga mihatod sa mga panginahanglanon nga food packs sa mga apektadong residente gilangkuban sa mga personahe gikan sa PDRRMO, LGU Katiil, BFP ug PSWDO. Usa ang Barangay Maglahos ang grabing naapektuhan sa baha. Ang Maglahos Bridge silbing agianan unta aron mahatod ug makakuha og supply sa tubig ingon man uban pang essential needs ang mga residente. Sa Davao City, daling mitunol ang City Social Welfare and Development Office Mobile Kitchen ug hot meals sa duha ka mga evacuation areas sa Barangay 19-B ug Jolieville Gym, Barangay Tigato. Nang hatag sab og pagkaon ang mobile kitchen team sa SIR Phase 1, Barangay 76-A sa mga pamilyang wala pa makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga gilunupan. Kahinumduman nga nagpahigayon og preemptive evacuation ang pipila ka mga barangay dinhi sa syudad tungod sa pagbaha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.